Nagsilbi nga evacuation center kining Serge Raimonde Sports and Cultural Center sa lungsod sa Argao. Diin si Governor Pambari 4 nang hatag usab og mga family food packs. Gibisita ni Governor Pambari 4 ang evacuation center sa lungsod sa Argao. Ang gobernador mao'y nangulo sa pagpanghatag og family food packs sa mga evacuees. Balde nga naibugas, habol, manig, may tubig oh. Ako may pasalamat kay matukuan gid ba, wa gyud nalimot pabisag na kalamidad ba, naari gid ang mong kupa. Hanggang salamat sa inyong hinabang sa among pagkalisod sa Bagyo. Salamat. Si Governor Pambari 4 misuroy sa Southern Cebu aron personal nga ma-assess ang kahimtang human sa pag-igo sa Bagyong Basyang. Ako si Monching Auxtero sa bagong liderato, manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.